DXDC RadyoMaN Report. Gipalawman pa sa kapulisan ang investigasyon kalabot sa Mag-Uyab nga napalga na lang nga wala na kinabuhi sa sulod sa Kondo sa Bajada, Davao City natong Domingo, April 21, 2024. Sa interview sa DXDC Army Davao kang Davao City Police Office kang DCPO spokesperson Police Captain Hazel Tuazon, iyang gikumpirmang aduna na sila persons of interest kinsa matud pa Kaila ras sa babayi nga biktima. Gipasabot usab nga wala pay matudlong suspect ingon man motibo sa krimen tungod nagpadayon pa ang ilang pakiginabi sa mga POI nga nahimo hinuon matud pa nga kooperatiba sa kapulisan. Kaning ma'am, atong Kaila sa babae nga biktima. Pero so far ma'am, nag-cooperate man po sila ma'am. Kasi po sa biktima, kapag sa cybercrime group ma'am, kasi na-assign na po ang information na makatabang sa investigation ma'am, gikanang sa Bajada. Samtang padayon ng follow-up investigation sa otoridad sa pamasin nga aduna pa sila'y mahipos nga ebidensya sa kondo kung asa napalga ng patayng lawas sa Mag-Uyab nga sila Jennifer Chavez o Jeff Paredes. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Ivy Parido, tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.